Abril 7 sa kasamtangan nga tuig, nagpahigayon og profiling ang mga opisyales sa Purok San Lorenzo sa ilang mga sakop. Gipangunahan kini sa ilang bagong chairman nga si Jeronimo Ivan Valencia. Isip kabahin sa ilang plano alang sa kalambuan sa Purok San Lorenzo nga kanin naigo sa African Swine Fever kun ESF og napiktuhan ang ilang panginabuyan. Ay nagkandak mi og profiling sa Purok para makuha na mo ang impormasyon bawat pamilya, bawat nagpuyo sa balay kay para nami record sa Purok gyud nga senior citizen, PWD, labi na karon nga naay programa ang barangay si Kapitan Pao Natividad sa Agak nga gusto pud na mo ma-membro gyud tanan nga among tao kay para walay mabasulan nga nganong sila lang mao nang gusto na mo ma-profile kay para makuha na mo tanan ang record. Suportado usab sa iyang mga sakop ang maong profiling. Ako ano man kuno nagtrabaho man jud ko sa barangay, isa ka health worker. Ganahan pud ko ni amo ang trabaho karon kay para ma-monitor pud nako ang mga bata nga bag-o nga ning uban nga bag-ong nabalhin diri. O makita sab nako kay ang isa pud namo nga tumong ang mga bata man jud. Mga bata, mga buntis, o kanang mga senior, apil na mga PWD. Nagapasalamat usab si Purok Kagawa Donald Subaan sa maabot nga proyekto gikan sa Congressional Office sa kantidad nga 170 million pesos alang sa ilang dike sa Silway River. So nagpasalamat mi katong niaging simana to sa suba ni Kapitan Pao Natividad no nga nakurat mi nga amo ang pinakadako nga budget nga naaabot sa 170 million no para sa dike. Para sa dike. So gikalipay sa mga tao sa ubos nga kadugay na sa panahon nga gitagaan gyud siya og budget sa ato ang ginatawag ning congressional budget kay sa congressional man nakuha ang diki. Kahibalan nga ang Purok San Lorenzo naigo kani sa ESF og karon nakabangon na samtang ang mga bagong opisyalis nagahimo sa ilang gipang saad sa eleksyon. In the heart of changing lives, kini si Verjason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.